Gipasaka na sa piskalya ngadto sa korte ang kaso batok sa duha ka pribadong doktor sa Tsongwa Hospital nga nag-atiman ni Anhing Barili Mayor Marlon Garcia. Magatubang sila og kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Human nakakita ang piskalya og igong basihan nga adunay pagpabaya sa pag-atiman sa mayor dito sa sulod sa tambalanan. Ang duha ka doktor mao sila si Dr. Elfleda Hernandez, usa ka infectious disease specialist, ug Dr. Yvonne Bitina Montejo, usa ka pulmonologist nga pareho nga nagtrabaho sa Tsongwa Hospital. Sila mao'y nag-atiman ni Anhing Mayor Marlon kinsa na-admit sa maong tambalanan tungod sa sakit nga COVID. Apan bisa na ayon na siya sa sakit nga COVID, wala paghihapon siya buhii sa maong tambalanan, hinungdan nga natapdan siya og laing sakit nga mao'y nakaingon sa iyang pagkamatay. Matod sa medical reports nga gisubmiter sa piskalya ngadto sa korte, namatay si Mayor Marlon tungod sa septic shock nga dala sa bloodstream infection tungod sa iyang katiter nga kagaw nga iyang nakuha sa iyang ventilator og pneumonia. Sa iyang giluwatan nga affidavit, matod sa asawa ni Mayor Marlon Garcia nga si Jima nga walay pre-existing condition ang iyang bana gawas sa gout, wala siya gimintinar nga tambal. Nakita usab niya nga may arang-arang na sa kahimtang ang iyang bana, gani nakapirma pa kini og mga dokumento. Apa naglibog siya nga nung gikinahanglan i-dialysis iyang bana bisa na ayo na kini sa COVID. Matod sa resolusyon ni Assistant City Prosecutor Verna Mirelos nga giaprubahan ni City Prosecutor Liseria Lofranco Rabillas nga base sa opinion ni Dr. Ravi Dorvasula, usa ka infectious disease expert sa Yale University, nga eksakto ang pag-atiman sa duha ka doktor sa una. Apan dihang naayo na ang pasyente sa COVID, aduna na lapses nga nakita sa ilang pag-atiman sa pasyente. Gipang himakak sa duha ka mga doktor ang mga pasangil batok kanila. Apan matod sa piskal, depende na sa korte sa pagtimbang-timbang. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.